Mga boss, mayang gabi mga boss no. So manata og abri sa tuang hodid mga boss. So daghan siyang mga gwapo nga brand mga boss no. So medyo mahal-mahal lang ni siya nga bundle mga boss. Ang uban mga boss para ni sa mga kanabitawng mga mahilig mo palit og ukay-ukay mga boss no nga mo ingon. So kadaghan mo gud ko naka-encounter mga boss labi na sa mga mamulante me mga lain-lain nga mga piyesta. Moingon man gud sila mga boss nga ukay ra pero nganong mahal daw mga boss. So, siyempre mga boss nganong mahal kay naman po'y puhunan mga boss di man pud pwede nga mabaligya mi og barato ra kayo no. Siyempre among effort mga boss pagkuha sa bundle, gasto na mo, gasolina or unsa pa nga mga gasto mga boss. So daghan yun may mga gasto mga boss usa na mo nakuha ni nga mga bundle usahay pildi pa mi sa bundle mga boss no kay dili tanan nga bundle gwapo jud. So naa jud siya mga naglabay na o bati na jud kay mga boss nga mga sulod. So ang pagnegosyo sa ukay-ukay mga boss kinahanglan jud ka nga free sticker ka mga boss ba. Kinahanglan jud nga dili pag kanabitong magnegosyo ka aning ukay mga boss nya makaabri ka og bundle nga bati kaayo mo surrender na ka wala ba nga boss pildi na jud ka na mga boss dili na ka magdugay nga magtinda sa ukay-ukay.